Hello guys! Majung adlaw ninjong tanan. Welcome back sa mo ang channel I Lixie Vlog. So karong adlaw guys, dako ila mayor guys. Nakalaag ko dari ila mayor kay si Lixie to mas jang papagidaman kay birthdayhan kuno pod nila adto Pilar. Dako dari guys, nanguha mi og kanang bulanghoy dia daghan kadto guys. Dadto mi nagtan-aw datos kaabokaduhan nila mayor ja ilang manipod hampuong kadto. Tapos mayon nagkuhag sidlanan sa bulanghoy, grabe gang bugas gid guys. Grabe jud gang bugas guys, way pagluib. Nanaghan man og samot, buhanin na tambal ani mo tuog bako hangtod-hangtod. Aron wa na uwaw na kaso pasulabis kamera mo nagnaog irong subo. Kani guys, ari si Jang dengagon at tangiran ninyo kay kuan ba ni na sunuban ba ni na para sunub kuan ba ni guys ang agon sunuban ba ni or kanang naay kamayan latikan kay lamiun ja na may nangka daghang bunga nangka sa among silingan guys pasulabi kog palit dadto og awatan bata kay lami ni ipares daning bulanghoy na giganahan ko sa bulanghoy nila mayor kay arang gagmaya og punuan pero gamay og punuan pero pasulabig unod dagke ag unod na gamay si jag punuan pero ag unod dagke diyan na pilang kamaisan guys na dadto mi ganihas mayor dadto guys to sa hang mayde dadto grabig abukado nang gidabos ta ilang manihan datos ubos diya guys atangiran ninyo kay magluto ko daring bulanghoy pasulabi sa kularel sila mayor kay ilaay kadto datos bay samot ning hanggi pamati sa hang kalawasan naghigwa kasing-kasing samot na ni hangipon nga haranggi duda aha na ning mapaibot guys tara guys aha na ni si Jang pang tibtiban ise nabali man hinoon na tibtiban na ni nat kay arong pasulabian na ni kaldero lami dyan ni si Jagkuan guys kanang nailatikan ba kasukalan arong tamis arong musuit tag samot sa ganahan arong nagkaabit og ang eyebags atong eyebags ano man ngawa man taon tay bilar-bilar pipino gabi ha tinood ay nang yana ito mayroon pa ng eyebags matinggal mo sige rita da nagpipino na isod sa ikubag gaya wala na may kapamiyabas ni mayor wala ka adto ila pidot yun no katos kalubihas ibabaw ba wala tayo adto bitaw kapila na mo adto ka taratog luing Ginoo mga atong panglawas ganahan bitaw ano bitaw ito adto basin na pinang gidabos po datog mga prutas dutaang tatay ibabaw pero ano bitaw natakadto gadto mi sa unas Emily suong guan guys ba manghod ni mayor manghod ise maguwang ni mayor sa una bakay kami may barkadas maguwang ni mayor sa una si Emily karon kami na pud gapos mayor ag manghod na pud kay wa na magmaguwang kay na may trope ag sunod ag apo na ka jud problema kami na si mong mama magbarkada ganahan maajo ka jag bulanghoy lami ra ba ni jang bulanghoy guys kay pughad ning angay gus ATM da ning bulanghoy mayor kay ara kapughad siya mas kapughad ni mayor siya makatilaw ra magud mong mayor magmila-mila gud tilawi diba hanotoy tilawi arong hanotoy daghan man day pod yor mating gud magmatnong nay adyo ko lato siya ano bang latuson man? Sa una bitaw ka nanay kasuk... nanay, yun bang latuson man? Sa una bitaw kasukan kong nanay, daga pa ko. Kung kasukan na gali ko, mulakaw na ko kaho, magdag siya ko, sundang ni kuli, kabag-ulas kahoy. Arang lami ang aysa lagi, medyo paliwatan. Karon, mauna mas gihapon. Di na kahoy, bulanghoy na. Ay, si Mayo. Bulanghoy na, badengag na.
Karon sa una masunglod. Karon kay na may kuan naman witik baraw ni naman kay na may kuan. Gas. Gasol di na kahoy. Bulanghoy na. Mabusog pa, tsaganahan. Bitaw guys. Turya ba lang? Kay wala kita ilingaw daaning naratan tutukong daling kasagbutan. Ngirigs ak ang tatang marijo. Sapi na pos mental. Simba ko oy. Nice dari guys na. Mga naulian nag mga kahoy daring sulabi ang udit. Tung pagbagyo grabe na haros mga tanan. Karag panoramic maajo kasi matus panoramic kay wala di ko kadto sekad. At tupos Lantay Hills yor, gadjud yor. Kamu gadjud design pasulabig share Facebook. Lantay Hills ba Lantay Hills? Storya ba lang? Puro ko kadto bitaw. Palit kili kog BMW abug-abugan gadjud mo na ditaw. Madyo maganing natay service kay bisong asa ta mo abot ba? Pero maghinay ra magapod kay mga disgrasya ra ba. Daghan ra ba yung disgrasya rong panahon na. Hindi madisgrasya tas diyan kasing-kasing alisod. Yor, alisod na. Okay, ito dito siya ha? Okay ra dahil siya. Kira ajeng manghudod. Okay ra ko rutong disgrasya ha guys. Kasi na ginabuhi. Isot. Managingag, may mahal na kung iba wag kang tanga. Naa. Uli kog marijo. Bitaw guys. Dua. Yeah. Dara guys, nang mana guys. Tangiran ni kaya nang lutoon. Kay dugay pa ko kakag bulanghoy. Lami ba dyan bulanghoy? Okay guys, dara ko sa bahay guys, nauli na da magkaha na ning lutoon dun aga na nina. Dapat idang arang liko adi ha. Glass ha? Glass na nina. Wala to na apis video. Lako noon din lang. Sa may natin siya puwang. Satu. Nariyan sa tunay. Para ada yang mau kapi-kapi. Hangin. Kalau kasih lu lara pay guli. Aman. Kari. Anirang daot may panan unahon. Yellow ni yor. Tengah ah. Sayang. Nga ani? Nga daot mga tang nangka. Kalau benar hapit. Nangka ba ira ka? Bartiles. Nagko na. Tega anu. Mga pa. Bukan tega anu. Tagaan mayo dili. Aku tegay ka pug sudan. Oh, spaghetti. Sarado man. Sarado. Itawan. Sila guys, pinagpaka na magpakpak na ta. Pura may na ini ulit gabi eh. Dahil tutunga ako nun eh. Bili kayo pasik ako sa du. Pa-check up ba ka? Oo. Ang higwa us man daris bahay. Ang hilantan man. Wala nga ako mga hoy na rin pagkadani. Sige, kira paglakaw ay siya. Ngahoy. Bayor. Dami apa guys tadi dulu. Lanin pera mau bulay. Move on na yung tiin. Lakaw mo uli. Batasan di guwang na. Lumagat nag-ibot na yung bulanghoy. Kay dagmay ag punuan sa agsa dagko. Mga dyan pong bulanghoy dyan. Kaya yung pagkaliwat sa tag-ijang mayor. Ang liwata dyan Rosal. Lewat ng Maninay. Kari puti na po niya. Kari yellow itong una. Namin nila bulang kayo bumbuno ng buta. Bumbunan ko. Ano, pughad. Kalau tapos iba mas katirok sa umang malamig. Bulang mo kayo bumbuno. Gipton ko. Way agas. Kanus araw way agas na Kau pada dia sesuatu luna. Kayak muldul ada korang kopi. Plano ra ba kita kumang laba? Naigaan hina mo lang ang tuwa. Dabos sa glabunan. Kapag kakaroon na, may day agas. Asa man magkaos na nga, tanan man may agas, so may agas sila mayor. Mga ka na, mas idisagahan ng tubig na Mga pa man nila, isugpong. Dapat. Dali kan siguro ng tubig man. Taka rin po sila.
Buldos. Apilil. Ano toy? Apilil paghus. Buldos. Parisan ko rin adoy. Parisan ko rin ang ujuan ukuan guys. Litson paksiw. Tiil sa baboy. Tiil ba tunay? Paa. Paa ako. Ano ganong aloy nga. Aloy nga. Abir ko na ihatid ni Alo, nahatid ko na road sa dagat. No, di pamis mayor gapon kay kapamista pa mi. Kasi nakakita nay. Manang? Diyan nila sili. Nakakasira ko na. Di man delikado nay. Panis ako kay tak-ang sa idaari. Kaya maka labi kaon. Hello guys! Natak-ang nagbulanghoy guys to ha. Nagpuot-puot na. Siga-siga na. Da may upat ka buok nga kamote. Ang isagol. Kay mukaon si nanay. Ang iibabaw. Dali raman yung kamote ma. Luto. Kanang bulanghoy kay. Dugay-dugay man nakaluto. Daghay lamok. Murag karak-ag turijo. Grabe lamok ron. Kamot na kay uwan-uwan. Naglinog ra ba des Manila? Kasutso, 25. Neno, Mga tos ko ang mas Manila. metro asa? Kusog sa Ilocos. Ilocosur? Apil po bro. Apil Bulacan? Hmm. Wala ba dito ang inahan? Bra, kung ako siguro ang dito ko may kusog. 9.9. Pila ba itong sauna na naglinog na na sauna? 7.2 to kusog po. Isig, ibuk-buk man. Ibig kay glass na noon. Harang na nakwas hospital na. Nalang kita sa kapilan. Sama ako. Duba, mga building. Okay guys, naluto nagbulanghoy guys. Dala pa yung kamuti kay mga unis mayor. Nanihapon mi. Arang lami ah.